and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Sa ato pa, hinginlan di ay una sila. O kung dili gid mo patuo, una pa sprayhan. Oo, na nang. Sige. Ay, ambi na lang na imong spray, Bi, kay ako nang ipanghulga nila. Sige nang. Imo na nang. Sige. Pero dili lang ko magpasalamat, ha. Mag-away ra bitaw gihapon tapuhon. Unsa nang? Mag-away raman ta. Sige. Sige nang. Sige. Okay nang. Ato na ko nang ha. Sige. Para manig abnormal si Malang. Lahigi pangutok ni sinang sabil eh. Namuhon pa nga mag-away ra kuno mi. Aska utok ka. Mingam lagi. Waawaya ni Mama Simok. Unsa di kay tuyo ng tawhanay. Panglayas mo! Aw. Tawa na. Nisugod as Mama. Naghiningili na. Nanghingili na nila. Unsa gid kay tuyo ni Imok na. Pero dili gid ko mapakita. Makakita niya siya nga may mga uwat ring akong naong. Mahirap ng lisura. Unsa man? Dili gid mo mamahawa? Oh. Mga baga mo mga naw. Ay, isur kay Mama. Mapuyo mo din away pananghid. Ah. Unya karon gihinginlan mo dili mo maminaw. Tepa. Ha? Ganun ingon mas Mama nga nipuyo sila din hingaway panangkit. Basi di ay squatter na ni sila sa Imok. Di tingali sila ang tag-iyas ilang gipuyan di ha? Askan! Sama yun. Dili gid mo mamahawa, ha? Kay kung dili gid mo mamahawa, sprayhan ta mo. Ha? Sprayhan? Anong sprayhan man? Wa gyud ko isa, ha? Inyo man gyud kong gipugos. Mga matay mo! Mga matay mo! Bay, sprayhan pa na ko. Uy, Oh, paing tanawa. Wa na maglihok ang mga hulmigas. Epektibo gid ning spray ni Imok da. spray ni Imok? Oh, nakadungog di ay siya nga daghang hulmigas dinis ato. Mautong iya kong gihatagan inig spray. In-order man kuno niya sa online. Duha man kuno iyang gi-order maong iya ning gihatag na akong usa. Pero, Ma, Oh, unsa man? pero anong imo mo silang gihingilan sa Imok nga kitagaan di kaniyag spray? Ay, dili man si Imok akong gihinginlan gud. Ang mga hulmigas man. Unsa? Ay, ingon man gud si Imok nga dili diretsohon og spray ang mga hulmigas. Kay basin ko nog mapareha sa ila nga nadarag hingilin. Wa na niya masprayhi. Ha? Oh, mo na yung gisulti. Mauto nga ako lang sa unang gisuwayan. Onya, kay wa man gid mo pato o bisag giunsa nako paghingilin. Mauto ako nang gisprayhan. Niingon si Imok ana, Ma? Niingon siya nga nadarag hingilin ang mga hulmiga sa ila? Oh, Og miingon siya nga ipahulga nga kung dili maminaw, sprayhan. ay mao lagi. Ma! Oh, ngano ka paing? Imo utang istoryahan og tinarong ang mga hulmigas, Ma? Anong imo man dayo gihinginlan? Okay, wa maminaw, imong gipatay. Ganong nakahimo ka man sa ingon anak, Ma? Ngano man? Okay. Oh, eh! Ready na kuya. Ikaw lang gibabot sa mga tao. Gila ay mong kurumboy. Di man ko ganahan malambal. Sao man na? Na naman mga tao. Naunsam sa di ka kuya. Gimingaw kong biya. Naan sa kaana. Kung nga si Bia, mingaon dayon. Unyag naa. Wari paki na unsam ka eh. Siyempre,
Mingaon gigwa. Lain masagay mingaon ka bisan naa. Ay, ikaw naman sa'yo namilusok po, kuya. Sa makauna naman gud na, boy. Diyan maron. Abot! Nagkagubot ang mga tao! Ano naman sa ni? La, Niwaan ko na, kuya! la. Mahadlok magkagawin anak, boy. Oy, di lang kumugawas, oy. Oh, ha? Abang Moy! Kuya, gitawal ka sa mga tao, gawas na lang! Mahadlok lagi yung ingon anak, boy. Talawan kay kog mga ingon anak, good. Di magaling kumutan og horror nga salida. Kuya, unsa ako man ha? Nga ikaw may ilang gilauman ng katabang. Patungan na sila pare, oy. Pabiditahin na. O, ikaingan nila, kuya. Pero mahadlok lagi ko. Awa, oh. Ay, nagsugo, nagbarog ang akong mga balhibo niya. Akong tuhod na naman nagkurog. Unsa tuhod? Ako tuhod, nagkurog. Sula, ba yan eh. Usahaw na ako. Ha? Usahaw mo na ako. Ay, kuya. Gusto, kuya. Itsahil ang asin. Asin? O, asin. Sikat berong asin. Suwi lang. Ay, iluman na to, ha? Iluman na to. Paliw, kay ni anas kuya. Hilom. Boy. Asa may nayawaan ini. Asa insulag demonyo ani. Murag hapit. Tanan nila murag mga panoy kay mga naong. Grabe sa nimo kuya, eh. Inawayon sa kay ka. Imo ra mo ganang hung. Mura mo ganang sila mga anghel o mga dagoy. Tanawa, mga anghel. Asa may nayawaan ini. Jesus! Iyo pagkita kadlo kuya, oy. Itsahil di kasin. Asa mo itong asin? Diyara. Imo kong itsaro kasin. Boy, nakatagaan lagi na. Wa man na siya katagaan kuya. Nakita man na siya nga kanang imo na magikop ng asin. Aw. Ito kang budot na nagmasin. Di ko madut na kay wa ko lumaya. Itsahil lang kuya, ayaw maminaw niya. Di lagi ko madut na kasin. Kita ka, oh. Ako rin kitira pa ng asin, ha? Ibarat ba ako? Unsay, marat ka. Usaw kayo na ko, boy. Ay, kinsa tagtungod na rin niya, no? Kinsa tagtungod na rin, dadalan ninyo sa simbahan, no? Mas maayo pare inyong patambalon ini. Bitaw na nang. Dadalalan niyo sa simbahan ng inyong anak ng tao na yun. Banga kang yun ay imo. Mangingilad. Pato ka sa mga tao, kabayo ka laki, pero banga. Lo, wa mag kumuingon nga may kong laki. Kalo sa mag kumingon. Ipakita mo kawayo laki. Pagkawas ako sa lawas nito, wala. Ano ginala ko kaya? Di mo kaya. Tuwag kay banga ka. Banga ka. Banga. Banga? Oh, ha? Banga? Uy, halo, kumugliw. Hala? Nakuyapan kuya. Nakuyapan ang buliw. Hala? Kuyapan? Oh, uy, niliw ko balik. Pagbantay. Ha? Pagbantay, niliw ko balik, pagbantay. Dukibok. Oh, uy, Salamat. uy, Salamat. uy. Salamat sa imong kumo. Nibiyas kong lawas ang panuway. Sagrado na imong kumo, Dukibok. Unsa na niyo eh? Bitaw ko yun, no? Naulian siya sa yung pagkasumbag niya. May power din mong kumo, kuya. Salamat kayo, ha, Dukibok. Salamat yung pagsukbag na ko. Salamat yung kayo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!